Naa ba kay abri shop der no? Nawasak yung motor ba niya? Saan o pagtrabaho niya ugma? Daot ni New Year ba si grang ba? Tuon ko silipon ko dabig sina ay abri ba? Uy, timing. Naday abre, naday nag-ayo oh. Sulog ko ng motor be. Ayo. Say ato aron. Boss, ayaw na ko ng motor boss. Ba oy. Taga na, sa gubas ko motor. Eh, maman. Sa magkabalo na ko kusay ko ba ay motor, ug di ka mutukan. Klaro. Kuan bitaw ya ay. Naguba ba nawasak. Uyer biya gahapon no nya. Girangrang og taman. Wala magkuy service trabaho ug maya. Okay, round taw di ko kasabaan ni papa. Ay, baylo taya. Ikaw kasabaan ni papa niya, ako'y ayaw diya. Ayasa ni mo eh. Kita pa'y basulon nga nawasak na iyang motor. Anong ginarang-rang ko ni mo naghapon? Ano nga, dili madayon ang New Year o walay rang-rang sa motor? Ayasa ni mo, padapre na niya. Asa man ako nibutang yan, relas kilid ya. Ang akong kadlukan mong gudya. Napalitan yung arsis kong papa. Okay lang, wala ko'y service ugma. Hindi lang ko makasampaan. Hindi lang niya. Ulis ako ya, makuha sa kwarta ya. Ay, ya, pwede paras job niya. Ah, di mandinga po ni mo eh. Ras job pa. Sige, bantay mo itong dili ako libor yung hatag sa kuha ha. Muli ay si papa ba niya, masing maagtan niya maguba ng motor. Medyo doon kadlukan na to ba, mapalitan ko sa kakis na RC ato. Aliyog lang ko ya. Sige ya. Abli ba kang shop ni Boss Jogel no? Wala na naibulad sulod. Nadaot din yan tong New Year gabi iba. Ano gabi? Boss, payo ko boss. Oh, wasak po na. Wag na naibulad ang sulod ba? Kagalkan lang kayo. Nadaot niya tong New Year. Nah, sige pa. Ada New Year gid ko mag-ayo na yung mga motor. Sige mo rang-rang ka na. Gusto na aras dyan po na di. Unahon na po ako na imo nga. Eh, butang na dire. Wala pa. Yasa, uy. Papi na kubok na kung paayo liwas New Year. Hindi mo rin pati naghanag kwarta eh. Galaw daw sa Davao. Hindi rin mo rin pati naghanag kwarta liwas New Year. Grabe wasak. Kwarta na ata na. Sige. Di na butang, kilid. Bilas kilid. Pwede, balik ko na ko niya, boss. Kaya, wala ka ba? Tuon pa na ko sa mama. Tanan ako dere. Ah, sige, di ka na ibutang. Gusto mo na eh. Ras jab. Dekor na ko niya. Ah, sige. Balik ka na niya, balik ka na. Ayaw na bro, ito motor na eh. Hindi ko irasan di ay. Kapin 2 ka oras naman ito. Pili na ko dali. Ayaw na bro, ito na eh. Oo, bro. Ayaw na ko motor ya. Nakayasa ni motor dong, oy.
Dako kay damage niya eh. Ikaw kang asite. Ano nga ano eh. Yang aso kay ligahe. Galawgo sa Davao na yung tirada ya ay. Nabre asiting mabaw. Ya, nabre asong gahi. Karubo ka daw ka nasin sa pagkaanak ba? Ikaw. Nga pero try na ko rin ka maayo ha. Ras job pa rin, ras job. Masig bahulog ni back job meron ba? Di sige. Dili mangguro ka balo mo ayo guro. Nanagaan dyan ka. Hindi ko kabalo mo ayo. Ay pero, balo mo ayo eh. Ikaw, kabalo ka mo ayo. Ikaw dali oh. Kung ayo dali oh. Yaw mo na, kung motor ya. Ah, okay na naman ako na giras job na. Bawg dong asite. Ay. Kapag bawg na. Ay, klaro na. Yasa po ninyo eh. At magkay mo. Di mo kapaabot. Walong daktilig damage yung mga motor. Sige, rang-rang ko mo. Gawa niyo. Kuha niyo mga motor oh. Ah, nagkwarta nito mahuwan. Kuha niyo mga motor oh. Kapo ninyo eh. Kuha niyo. Ako ko niya ay. Ayaw mo. Wadi ay, ayaw di ay. Ikaw, kuha niyo mga motor. Hati mo pa ayaw. Kuha niyo mga motor yun. Yung pa ayaw sa lain. Oh. Kuha pa niyo dayon. Huwag mo na city. Ranga pa ninyo. Ano yun? Nakakadakapan yung motor. So, what's up guys? Kabalik Binsoy TV guys. So, karon ang video nga i-upload para sa inyo mga kaya kung agi wag mi ka-upload sa mga video. So, karon Happy New Year guys sa tanan sa pagsaulog sa New Year o sa pagbiya na to sa 2022 o sa malipayon nga pagsulod sa 2023. So karon way na pagdugay-dugay dayali diri sa Bakbinsoy B. So karon shout out sa mga kauban. Okay, shout out. Dapat kong kan, mama, papa. Ah, Kuya. Sa ating mga papa o pinarito o kita na Sarap. New Year. Dabi. Dali ba nga, bayar mo. Dali. Oh, ako yung kabila. Hindi yan. Sige na, lang. Shout out yung mga sa mga Kata yung daw pinarikog sa kumaison ng naligon din ang takot kita lang. So, mga to no? So, shout out po na ko no sa tanan nga kuwang mga igsuon sa Tagum o ako igsuon nga si Ania sa kuwan diri sa Jinsan bisita sa kuwan sa Pasko. Pasalamat sila nga supportive sila sa kuwa sa ako ang video sa kuwan sa taon ta. Orang niya itong malipay sa itong ginabuhi nga malipay po sa atuwa. So, talagang salamat sa mga supportive sa Binsoy TV, supportive sa akong mga pamilya. Ang mama na ko, sa Tagum, sa top niya mama, o sa mga igsuon. So, shout out po na ko no, ang mga kaubanan na nato mga ka-apel, si GR Mondihar, itong editor, o si Milban Kent, atong pinakatisoy nga Juan Binsoy, si Luis, o si John Elvin Malaay, si John Mike Atwell, isa pa gani, orang ano? O shout out po rin ko sa akong asawa ni ay Chris Simundi Ditsuson. O shout out po kay Mar Burulan o siyang asawa nga si Dailin. O shout out ko sa tanan atong mga pamilya sa sulod supporter sa Binsoy TV. Salamat kayo tanan o tapuso na to hangtod sa sunod na pod Domingo. Sa sunod Domingo makabuhat ako ng video para sa inyo para malingaw mo. So daghang kayo salamat. Amping always o Merry Christmas, Happy New Year. Salamat. Pagdila po to.